Ang tinuod nga iglesia is Adventist Church. Nganong mayong ko anak. Ang pulo nga Adventist naghulat sa pagbalik si Ginoo. Unya nagsad ang Ginoo nga mobalik siya alang siyang mga katawhan. Ang katawhan si Ginoo nani say na isilyo. Unsa man ang adlaw nga papahulay. Unya timan niya nga si Kristo ra basultihan ta mo Sabbath keeper Lucas 4:16. Muna kung ako pa ninyo balhin na mo sa Adventist Church. Masagoy balhin og 70 Adventist do nga ang yung kauban nga si Brad Amick bag-o pa manggani nga hinghawa diha. Nakahibaw siya sa kamatuoran nga kanang 70 Adventist tinukod na og kano dili na tinukod ni Kristo. Mao nga hinungdan nga si Brad Amick mihawa niya ng maong kapunungan. Ikaduha na kong objection nimo nga dili tinuod nga si Kristo Sabbath keeper. Ngano? Kay ang Lucas 4:16 nga imong gigamit kung tinuod pa siyang Sabbath keeper, kauban unta ni Kristo ang naa sulod sa sinagoga. Apan kontra man ni Kristo ang naa sulod sa sinagoga ug dili niya kauban. Usa may prueba nato niya na. Atong ipadayon og pagbasa ang Lucas 4:28-29. Ingon ani atong mabasa. Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Unsa may nadunggan nila, gibasa ni Kristo ang basahon ni propeta Isaias. Busa nanindog sila og ilang giguyod si Jesus didto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tungoy sa bungtod din natukod ang ilahang lungsod aron ihulog siya sa pangpang apan miagi siya sa taliwala sa katawhan og mipahilayo. Nakaron kung kauban pa ni Kristo, kung Sabbath keeper pa si Kristo, kauban unta niya ang naasud sa sinagoga. Apan dili timaan ka na nga dili si Kristo usa ka Sabbath keeper. Mao nga dili siya sakop sa sinagoga. Kay ang Kristiyano mga isuon, dili sakop sa sinagoga kay ang sinagoga mao kana ang tigumanan sa mga Hudiyo. Basahon nato ang sinagoga. Sinagoga ang dapit nga tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw nga ipapahulay. Aron pagsimba gigamit usab kini alang sa mga katilingbanong katuyuan ug ingon nga tulunghaan sa mga kabataang Hudiyo. Unsa day kuning sinagoga? Alang lamang ni sa mga Hudiyo, dili sa mga Kristiyano. Ang labot pa, ang mga Hudiyo, ang ilang religion is Judaism, Mosaic religion, dili Kristiyanos. Kung follower of Christ ka, no? Kung Kristiyano ka, sumusunod ka ni Kristo, dili kailhon nga sakop sa sinagoga. Masa may atong prueba, atong basahon ang sulat ni San Juan sa iyang kapitulo 9, versikulo 22. Gisulti kini sa iyahang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo nga nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili ilhon nga sakop sa sinagoga. No? Nakita ninyo? Nga kung followers of Christ ka, magtutuo ka ni Kristo, pahulagputon ka sa sinagoga. Nagtimaan ka na nga ang sinagoga, dili tigumanan sa mga Kristiyano, kundi dili tigumanan sa mga Hudiyo, sa mga Judaism, sa mga Mosaic religion. So man ang naang kamatuoran nga si Kristo, dili gyud Sabbath keeper. So pasensya dong ha, nagsulti tas kamatuoran, biblia ang atong gibasa nga si Kristo dili Sabbath keeper. Kaya ang kamatuoran wa siya magtamod sa mga pagtulunan sa Sabbath keeper. Okay, so mga isuon mo ka na atong pagpaambit o God bless atong tanan.